kung sa itanaw ninyo aning programa sa gobyerno o sa DepEd nga United Nations. Mga sagad na day, mga public school. Oh, Nga nagkakuan day. Naghimo anak day, may day rents. oh naman po uban private pero sagad no public. Sagad yun day, public yun day. Dagdag gastos na sa mga ginikanan. Napugos og pangutang ang mga parents aron lang makaapil ang ilahang mga anak. Mo nang pangutanan nato kakon Radyo Mandong mga higala angay nabawad-on ang aktibidad nga United Nations sa mga eskwelahan tungod sa maong rason. Dili pud kanang mangita ang mga bata ni kinaanad na sila nga ay wala lagi mi kanang costume. Wala lagi mi kanang makarampa mi dito kay sa una pa man ang United Nations sa Radyo Mandong. Bitaw, sa una, pabitaw na day. Kung ako imong pangutanon, Yes, Radyo Mandong. dapat undangon na sa Department of Education. Undangon na gyud totally as in alaon gyud. Maingon ka day, Renz, nga, sa una pa man, tinuod bitaw. Sa una day, makahinomdom ko ang United Nations, kining coupon ban, dibuhuan na sa mga bata og flag sa matag nasyon or nasod kung asa sila naka-assign. Panalitan Russia. Drawing nga nimo nag-flag sa Russia. Butangan nimo stick diha, mao ni dalaon. Why, di kayo gasto. Karon day. Jesus, Ginoo ko. Perting gasto ha. Di man mo na ang matag nasyon nga di naka-assign ang imong anak. Mangita ka costume. Pilay arkilas costume ron. Kapin libo. Siguro ka Jumandong nakuha na pa imo ang punto no kay ginikanan mangyud ka nya gasto gyud pud baya aside sa kaning baon sa mga school anak pagkaon pa siguro ako dili siguro totally walaon pero siguro dunay alternatibo ka Jumandong less lang kato na lang dili lang kanang magsigig costume anak ang mga bata magkasama ang taon nga magkabad-kabad less gasto lang dili wadon ka Jumandong dili wala no kato sa una ba nga flag line na doon sa banta why gasto katarang mumho papilit ana dia say kuanda. Yes. Diba? Mao na ko. Ano mo din? Luoy kayo ba? Yes. Sa public schools bang guday, di man na guna parehasa ka na bitang mga private school nga well-to-do ang pamilya ni anang mga bata na eskwela anang mga eskwelahan. Diyan sa public schools day na ay mga pamilya diha ginikanan nga walang-wala gyud maglugos gani o ipabaw na ng mga bata, maglugos gani magluto o sa ipabaw na ng mga bata. Punan pa ni mga teachers nga tipo ka hambugiraha nga pasig pausoan ng United Nations. Tagang example day. Yes, Radyo Mandong. Nakoy kaila. Nihilak ang bata. Oy. Kay wala gyud sa ma-provide sa ginikanan. Atong nasod nga naka-assign sa iha. Gidangoy ang bata katarungan sa inahan. 7 kabuk akong anak Sir Dudong. 7 kabuk na sa elementary. Magtungan na tanan og United Nations. 7 kabuok ang iyang anak. Siguro ka saon na naron. Sabtan ko tong labi na ikaw isa ka ginikanan o katong ginikanan nga dunay daghang anak. Ang himuon pod siguro aning sa mga teachers. Unaon siguro na wait lang kining bataan ni na ba ni nakaapil nga igsuon dito speakers kay kung naa na dili lang dili siguro tanan kay kung tananon man gud mo Radyo Mandong mo nay kalisod diha nga ang inahan magkautang-utang ang amahan mangita og doble-doble na nga trabaho aron lang makahatag lugos gani siguro palit bugas dahil rin panod ng pamilya kung kinsa man to ang maka-afford kay naa may mga aktibidad sa eskwelahan nga dili tanan ang maka-participate katulang na ay pwede makagasto ana